Murarag na naigon ba? Itsahi comments. Inig-upload, nakadaog ka. Pildi lang sa comments. Nagtuog daigon siya. Feel pa kay moment. Bitch, nakasiksena. Jennifer Lawrence. Silo, tagapagmana, Juday Strapolo. Palangga kay Stanan, kay Papa niyas, Jan Leo. Masudipan, sige bukad, hinungitan, nga alagad. Naka-feel, magpapaslab, silver spoon, may kupot sa pad. Busog sa proseso, nagutman lang abilidad. Maoday hindi manghilab, duol day sa luwag. Liman ka, nakasuod siya grapolo, kay silingan silang tata. Putaan ako, ikaw. Nag-aasa ka. Ganahan ka makasuod ng grapolo. Balhin og mandawi niya pasilingan ni tata. Makaani lang tabang ang pamati gahalang mang hambog tagatabok o sige ihog ka lang. Malamang di magkiang naitig kupot sa balakang giilang tagatabok ay ang karir gipalabang. Ah! Sila ang tigsagot katong ikaw nagtagpilaw. Gisa inyong manok kay nanaron ng ting-ihaw. Sa lugar paming abot kung diin ka nilutaw. Upildi ang tagatabok tanan man dawi upaw.